For today's excited video. Excited ko. Ay, mura kagabarnis ug ka ng Bangko. Yeah! Do you wanna know? Hey guys, it's Aki B here and welcome back to my YouTube channel. And it's Papi Boards. Special guest, Papi Boards! Special child. Musamot kung kaitom lagi mga guys. Musamot kung kaitom. Musamot kung gapon si kagwapo kaputi na. Pero okay naman po daw. Mudapit pa na pa iyang kamera. Hi guys, ingambot si Saki sa amua. Isulong ko. Yes. Ako siyang gisulong sa ilang balay. Natingala raw ko mga paps, mga guys, mga inangutan ako. Kinsa asa ko ng balay ni Til. Dihin kuyawan ko, okay. Mas kayo nagpun, nakikita na po rin, pakihab ako, salan ba? Kunta. O, pag sa dihan, pagkutara siya sa kong iyan, daw na nangita ni mo. O na ito nga, klaro na kaisa pag... From Germany! Kana bitang unfarm Jamaica. Mga duha ka pa rin nirgaabot. Kana bitang paglantaw ni mo ng akong iyan ako sa kong iyan og nangita di akong gigawas kana makita nimo sa alindog doon. Ang pinakagwapong vlogger diri sa isla. Saki bina din from Germany. Wala pa mig abot dire. Kay iyang Google Map wala sila kasinabot. Oh, wala kasinabot sa akong Google Map. Guys, daga na kayo tabi bitaw dili jud mahumaning tabi di na mabuhat na mong content ani. So karon di ay for today's excited video. Excited ko. Tarunga gyud ha. Na tarunga gyud. Atong pagwapahag sa mot si Sakyang. For today's video guys, Papi Boards does my makeup challenge. Magpulos magika di raw. Ala tarunga gyud kay makaulawan jud ko. Basta nahibalog yun mo nga dili gyud ko wala gyud ko talent ana. Persona bitaw no. Kana bitaw mga makeup artist nga kuan, di ba? Kana bitaw kasagar mag-makeup ang mga pageants sa Miss Universe. Ako jud i-consult ana nila pero nalimot jud ko kung saon to nang tulong nila dai. Oh, nakalimot na sa kadang gibuhat guys. Let's start. Sugod na ta. Kani istorya di mahurot ka ng oras gaira. Gaidog bitaw. Kami itong halaton. So, let's Sa start. akin naman gani, ato na ning drawingan. Tarunga jud ha. Dayon, ang among mga kubiertos o kanabang paraphernalias, dara, chiren! Kana dito maglantaw ko anay, murag kalbaryo nang gikaayo. Ay kapag mga iyon anay, Sige, masugod na, taka-excited na ka. Sige, let's start! First kabuhaton nimo is of course imo i-wipe sa akong nawong. Kay gikan kong nainitan, gikan akong gabiyahig layo. So sige, gudalo wipes. Kani may wipes? Ano yung wipes? Kani may wipes. Nyanaon ko natin yung pag-abre. Hoy! Nagkakaon pag-apre. Abi ko di mo react. So karon muni first step. Dapat rapuhan gyud ang nawong. First time ko makahikap ani yung mga tao. Guys, kabalo mo fun fact, dili jud ko pahikap sa akong nawong. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Sige, sige na. Rapuhan nata ha. Haharanahin kita, saan lang tayo mapunta? Hindi good po. Balik dos ani mga mams. Kontra pa na yung nawong. Bigas. Ang kamating murag yung tinuod makeup artist. So sure ka, okay na na. Okay na, mura magnapagihapoy mga kuan-kuan haring napita. Klaro mong gud ako kay kanang ako ang vision. Makita yun ako ng mga kuan mga irregularities. Si Balvin na secure ka, Jai. Pero di ba yan? Okay na ta. Next, Sunod. imo siya ipa-dry. O sa may ako ipadry ana. Ano, oh? Ay ako pa rin ang anak. Go. Ipadry na ako. Next, moisturizer. Asa man ang moisturizer ini no. Moisturizer. Kani ay aqua. Kani na na. Sigurado ka sa imong gibuhat basa lagi kayo akong nawong. Gamay ra biya tawong gibutang. Sige. Wala ginahurot magdugang na ko. Ayaw na, sige, ana. Sige, next. Primer. Primer. Sa mga hili o makeup kabalo yung mag-isa ng primer. Pore eraser. Asa man dahil ka na
Full eraser. Dara. Kita na ko. Dili full. Bridge po din ang alam ng hanay. Bridge nose. Makamao na dyan ko ani nga dugay ba yun. Asa ito yung pangutang? Hanay. There's a bridge. Pwede pa dire. Ito no, magbuot-buot ka na yung makeup artist. Dili na mayo day ha. Hindi na may day. Gusto buot-buotan ko day. Kaya ako, nakabalo dyan ko kung saan pagpagwapa nimo. No. Hindi na kay ko nimong pagpagwapa day. Abot na ka. Personal makeup artist. Okay, personal makeup artist Sige, nimo. spread. Matay, mangurog ko makahikap anang nawang ni Saki. Karon pabigin na ako na buhat at ibuukin ng buhi. Ibuukin ng buhi. Pag-yan. Next is foundation. Pero usually di jugo mo gamit foundation guys. So ang choices niya dire mga BB cream, CC cream like that. kani sila. Kani ako na gining ihurot og pahid ani mo. Scatter. Scatter all over my face. Ikaw mag-igo. Okay na. Dayon imo choices pag blend ane sponge or brush. Sige di na ko tug-anan. Maghilom na ko dire. The flat one ko no mga babs lugani ko. Kane. Kana imo i-blend ane. So dapat dako. Kani lagi. Dili na mo. Wala ko ilaing flat kani ra. Flat. Kane di ay. Teka nang ubon dili matay. Dili bigi di man nalim ko ning trabaho babae ingon. Ora ko ga plastic barnes. Ay, mura ka barnis ug ka ng Bangko. Nawong dili ka hoy. Ilon mo na ako na hanay. Hindi. Piyong ko. Biyong ha. Okay na. Sa may sunod. Concealer. Concealer, Maybelline ra gihapon. Yes, Maybelline akong mama. Maybelline din akong mama. Oh! Hara ra siyang dapita sa. Hara ra narangan tanan. Part siya sa mga lipstick. Sige, ita. Ito. Imong tabunan ng mga blemishes. Wala ko kabalo biya kung sa inang blemishes ake. Imong tabunan ng eye bags o concealer. Kaning haane. Okay. Tapos imo i-conceal ng eye bags. Makonsil gyud na eh. Sure ka pula imong i-concealer? Mo gani, igalim. Nakakita na gud guys. Dara. Pastilan Bali ning trabaho. Wala yung ibutang na ko diri lips. Naingon lagi siya si Pennywise gid unya ang tagi. Wala ko gibuyag bitaw kay na wala gid ko yanaw ane. Yeah. Kane. Ay, mawala bida ito ko dayon oh. Ito. Oh guys, oh. Dayon next imo siya i-blend. Banana. Sige. Alam pa saan ganun bitong mga avid supporters si Saki pasaylo ang kugo sa iyang baro-baro. Kadaghan na may kakita ani pan karon mo ko gigibatig ka kulba no yung bayhana. Hindi nakaguro vlogger din sa isa. Sige, next guys. Powder oh. Iti mo na lang nidaan oh, dara oh. Ako na lang naihantag. Kane. Dayon dili na mga flats akong gamitan anay. Kane. Yeah. Nakabalo siya day. O sa tibuok na wang dili. Tibuok. Oh, man na. Murag okay naman aron di po nato bagon. Okay, next. Oh. Eyebrows. Hindi man jud kay kutig kilay nga pencil. So ang imong makita andira mura siyag mascara. May kiyas imong kilay. Na ani ah. Pugi mo pang mama. Gusto pagkiyas-kiyas ang hindi ko sulod isa. Matay daga kay si sa akin. Ha? Ay tuon makatsada man tuon siya no. Ato ba ipakita ra. Anay sakya. Pamura siya ka ng kontrabida bitaw kasagaran sa salida mo na. Kung
Usa din ang eyeshadow sa kaningon ina dili ko ni mao. Dara sir. Maluoy na pulaman pa mo kunimo. Pag-brush. Uy, napudla ang tao. Dili na kumutan-aw hana na para mas masya ko sa result. Siyempre kurog-kurog ng mata mo. Gano'n na, magalagot ko ana. Samantha Kirsten. Kamatay. Kare. Kanin bitaw among gibuhat walang Malaysia, Indonesia ra. Yes. Pero walang Kaya taga Jamaica, Malaysia. Kami manggong mga foreigner man gyud, gusto gyud mi maka-keep in touch with each other ra. Sunod. Mascara para pilok. Next na mong video guys, if ganahan pa mo tanaw na mo, stamaan pa mo na. Bitaw, you think nga mas malingaw mo og na ako sa iyang vlog para ninyo magkanunay ra gyapon mong nagakuban-uban pero walay Malaysia lagi Indonesia ra ha. Indonesia. Unya unsaon man ako ni pag style ra? May butang sa kong mata. Kana? Oh, kunti nga. Iana na ako ni pag-anak plastada. Mabalo din eh. Na. Okay, gilista na ng style sa. Agay! Mana? Mana? Guys, skip na lang na kaya ako po'y nakuyawang utro. Oo gani. Dara mascara. Mura to? Dili pa, wala pa ko naman. There's more. Sige. Murag mo sula na. Sige. Di man gani na ako. Oh, sige. Ako, pikas. Chato na. Okay na nga. Basta ako. Sige, next. Blush on. Kanay, kay pula man siya. Kanay. Lip balm na. Sige, buti sa ako ang lips para ma-moisturize. Kaya, kaya may butang. Asa man din ang lipstick sa akin? No, Kani bitaw siya. Mura gyud kung iyang gipaantos na kay ane bitaw gyud. Kay na prank man kay siya nako. Kaya ta sa atong revenge prank. It's a prank. Di na ni. Dara, tuwing system mo lipstick ko. Kani makabalos. Ale. If you're drunken, na. Sunod, nose line. Kung nang ikon sa imong ilong, akong ipatiliw-tew. Taliw-tew naman ang dara. Itong basamutan. Sige. Ako libutan ng anagyat. Ikaw bahala. Grabe, hagyo kayo na akong agi. Tanaw ha, first time kong ga-makeup niya, pero what the fucking result? Nabi ko gatanaw ha. Murate ra ko niya guys. Human na may Nindot kayo siya guys. Hindi na kumutanaw ninyo guys. Mana? Wala pa. Haharanahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong Ha? Mana? Contour. Kana ra gyapon gamita, imong gigamit sa akong ilong, pero lahi na na-brush ako na. Kani akong gamitan na brush. Yeah! Oh, manay contour Sakto ka. brush. Manay contour brush. Chamba. Sige. Nain mo na nagbagong kirituki sa. Si abusadong bossing sa Secure Viners, itig make up sa Sakibi channel. Ay, usa? Ugunsa ko kapanghat. Ugunsa ko kapanghat hatong mo Secure Viners. Ganani ko kaigat sa Sakibi Vlogs. Daw nga bitaw ha. Ay, basta ako, wala problema na sa. Basig imo kung gihimong katawanan ha. Wala ko'y mga clients nga nagmahay so far. Pero murag duda ko. Ako'y ginaunhan. Murag duda ko og ani may kinaunang clients na ako makapabad record ni sa ako ang pagka-makeup artist. Sakta na. Next. Last step. Lipstick. Oh, scatter. Bilibat. Oy. Mana? Sa akin na may mga salapat-salapat. Ato na siyang kuhaon. Sa pagkundat ng imong lips species. Okay na. Kampante na kayo. Sure. Sure. Ladies and gentlemen, let me
introduce you my finished product. Saki V. 3, 2, 1. Uy, sure ka imong blush on gatipo. Kung sa mangyod dili ko kamaunan.